Sana all. Malipay na lang gyud taon, mga idol, og naay magkumira, mga idol, kay magdalala na lamang kog plastic, mga idol, para maka-bring house po ko, mga idol. Pwede yung pagkalisura, mga idol ba, para maka-bring house po ko, mga idol ba, para makapakaon po ko ta akong pamilya, mga idol ba. Lisod kay, mga idol, ay makakaon lang in tao may karanian ni, mga idol, ug naay magkumira. Wala gani, mga idol. Sana all. Kapahita kayo. Tao man ninyo, mga idol, mapobre malaman tayo mi ani. Mao lang lamang unta ni atubangon, mga idol, yung kanibitang palaliton, mga idol, ang damon na unta ni focus nila, mga idol, mabalat-balat to ba. Palit ko din taon taon ng mga kaning balaboy, yung mga kaning lisda, mga idol, balanok, makakaon po din taon na ni mga arang-arang pahitang singari man lang ang dami taon na nag-asin. So asin matay pa. Sana all. Kasi nung kalatik hindi nyo na malahong kinawag asinan ni mga dola. Pahita naman ni nga tong panahon dun, mga idol, o perti namang mahalang kalaliton. Di na gid mada, mga idol. Ang sweldo ani, mga idol, perting gamaya. Inig sweldo, matay kuwangon ra gid kayo, mga idol. Matay dili naman Ginoo mi ani makakaon ani mga maarang-arang, mga idol. Malipay na lang gid in taon mi, mga idol. Ug naay kumpiran silingan, mga idol, magkaon lang in taon mig balaboy anig naay magpista or naay mag birthday or magkasal, mga idol ba, maadto mi mangumbira. Di na gid mi makapalit, mga idol, ani nga tarong sudan, mga idol, ani among sweldo ng mga idol. Kay kamay pa kay sweldo, mahal pa gyud kayong palaliton, mga idol. Kamatayon saon naman nato ni atong kalibutan, mga idol, nga arang mahala naman gayud ni mga palaliton. Nga puruhan po baka ni mo barato, mga idol siya. Sana Amina ninyo, all. mga idol, kami pasultiyon no barato pa ka ne. Matay, mga idol. Pertiging paita, mga idol. Makakaon na yung tamig malanok, mga idol, ug mga awat mi ato silingag manok. Paita ni kinabuhi ang mga idol, ay unsa naman na ni kalibutan to, mga idol. Sana all. Nabuhi man tanin kalibutan ng mga idol, pero puting dauta, mga idol, tanawa oh, taas na gid akong liog, mga idol, oh. Na si mubugliog, mga idol. Daot gyapon siya, mga idol. Kay nagbudget pud taon pud kay si taon pud kay kamer pud taon kay sildo mahal kayong palaliton, mga idol. Itas kinabuhi, mga idol. Matambok magmaniwang, mga idol, ron mga naglisod yun, mga idol, tungod sa kamahal sa palalitan yung gagmay kay sildo. Matay di na jud ni maayo gyud. Unsa man gyud atong angay buhaton na nito ni, mga idol, nga sweldo perting gamaya, palaliton perting mahala, palit kag karning balaboy Sana perting mahala. all. Kahit makakaon naman danig balaboy na magpista. Wala gani magpista, mga idol, naman tayo magkaon lamang tag magsuan ng tagpates. Kalisura ni kinabuya. Nagtinilang taon tagpirmi ni asin patis, mga idol, kay panglaman tayo kaapod palit niya ng balaboy malanok. Yung mahala. Pastilan. Mabaw gini istorya, mga idol, matay di nagini mao. Malipay ta kay nagdangarang ng atong sweldo, pag abot sweldo higaw ra malamang ikumayat sa utang. Sana all. Ano tanawa raw ko ninyo, idol, ang taas na tayo kong lihok nga, idol, kay. Paano mong gidi na mo kakaog tarong ko, mga idol? Tayo nagliro na ako sa silingan, mga idol. Humot tayo lang pangluto, mga idol, matay magtululog ang lalaway na ko, idol. Amo ko ikapalit kaya ang pagkapobriha man gayon. Sa amin lang niya, mga idol. Tabangay ako ninyo, mga idol. Oy.